Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti na alas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastaritaan ti biyag kenayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin asa nga pada papagayam. Manibor ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito'y manan nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nene. Kada ito'y pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapagablaw tinimbag nga bigat, nimbagal daw, nimbagal oras, kada kaya aming nga sangapada. Papagayam mi, please share this program. Kamayatan nga bibuya kayo, share. More shares, katado di kita agbuya nga para tayo. Kan padaanan niyo papagayam, ti pagkasalitaan ni Dimas. Sino ni Dimas? No, mangiti tinaga ng Dimas, kat malagip ni Dimas, iti Biblia. Ni Dimas, kat may sakada kita'y kaduan ni Hesu Kristo nga nailan sa iti krus. Dimas kat may isang mananakaw. Yeah? Dimas. Ti mananakaw, ken ti agkubkubon nga baket. Anya ti pagkasalitaan na. Do kita nga rin natin ang surat papagayam. Simple lang ito ang surat. Handa kayo mapagsangit. Siguro mapagkatawa na kayo no saan makapasurot. Nga pagkasalitaan. Ti pagkasalitaan ni Dimas. Sa sino ni Dimas, kaya ti agkubkubon nga baket. Anyat relasyon da. Aginada nga ta, uno, makunayo alaman. Okay. Sagudahin ng ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Dimas. Kung nito ay, Dear Manong Nemi, awan tinaganak, adi magkikalikagom ti pagsayaatan dagiti anak, para tinaranyag ang masakbayan. Dadagiti agasawa manong Nemi pagrebenganda, tagbalin nga ama kinina, kadagiti anak, amang ted tinaranyag ang masakbayan dagiti anak ta. Paset deta terapaap ti bihag. Ti may nga lalaki agayat, iti may nga babae, agasawa da, kat agplano da nga agpamilya. Aganak ta di mano, kat dagiti anak da, pagserbiyan da, itidat ka dagiti kasapulan da, magbagaan da, pagadalan da ida. Tapno na siya at mati masakbayan da. Ngayon mapay nga ta, manong Nemi nga no apay nga dagiti anak, anatang ti ulo na. Saan da nga agtungpal ka dagiti bilin. Siya kon ti may sakas ta. Gabuta amok lang aroden nga madi, aramidag pailaeng. Amok lang aroden nga narigat to ti mapasamak, kuno pa nagbihag. Aramidag pailaeng. Wano da ito ka diti konada nga nayurit aga sa titunggal may sakada tayo. Security guard laeng ni tatang Manong Nemi. Manulat sweldo ti security guard. Idinto taninanang Manong Nemi ket a plain housewife. Sakit upat kami ngagkakabsat. Nako, siyak ti daon na Manong Nemi. Iriagbasa ko ni elementarya. Awan ti sabali amangag ko kadatatang kininanang no di
ipasnek ko ti panagbasa. Alakit na nga tumatigiti grade ko manong nemi, namampay sa anak ba't ganagun honor. Mangmangin ko pa'y kadagi naganak kanyak, nga da kaming opat nga kakabsat, kat agsisinakit kami, agtitinulong kami. Manong nemi, saan ko nga ibaga nga jak na ramanan ti baot, kadal kinlapigos na tatang kininanang aman. Nanabalo ka kini manong nemi, nawang klase, nadakla nga makiayayam kadagi ti padak mabing. Ora da ibaon ni nanang, kining tatang, bengagak. Kadagapot saan kong ipangagina, dahil tahan umahin tayo bislak, kaya basnat, apaw. Patangkin di ulom. Si kapiti na una, si kakiti na kabalbalog, si kapatirumbay nga mangtulong ka ni nanang mo, una siya nga ma'am. Hindi nagraduara kong elementary akit, na bumarito akon. Ala akit na tumulong akmat, namang patagdalos manong nemi. Pasaremet tulungak ni tatang iti panaggamulan na itinatang iti bangkag mi at akas ori security guard na on duty na mula kam tinatang iti likod ti balay mi manong ni tapno makainot kami iti gasol agluto kami mapanak mangayo manong nemi agala ti kayo nagango sa isot pagtungo mi. Nangaroon lang aro din agtaraken ni nanang iti baboy manong nemi. Mo, siyak ti kang nayon nga mabugar. Endeta ado dagiti jak matungpal nga bilin manong nemi. Sud gabo na pinaganan dak ni nanang kinitatang iti Dimas. Dimas nga sadot. Dimas nga natangkin ti ulo na. Impas na ko din nagbasa di adak ti high school manong nemi aking ka nagredwarak. Kat siyempre, kinasarita dak na tatang kininanang. Oh, Dimas, tang, nang, anak sikat inauna, sikat kabadangan mi. Iso nga ikarigatan na ka nga pagbasahin, iti college, tapno di kasta kat, no danton trabaho, matulungan tumatin kita adin. No, apig da, inauna kat iso kat mambugar nga, mangtulong ka na kita inaudin ka kapsa. Ano ta ko dam? Ti ko naktang, apay nga ti inauna nga anak, kaya so ti maobligar nga mangtulong ka na kita inaudin nga ading na. Kanata ko marod. Tsak lang marod, kaya tinagbaling nga inaunan. Tiket ko nang natangkin ta ulom. Itatang matnusang ko man natangkin tulong, kagad ng buong ko man na. Opo, una na ito nga Dimasan eh. No, apig ka namin, pinapanagalan na ti Dimas. Nangalala nyo, tinagang ko nga Dimas. Kaya di mo kayat. Nagalas nga nagan. Dapat ikagurak ka na kayo ta. Nagadungas nagan, no? Apo pa lang ang Dimas, timba. Panyungan nagan ko. Anak kaya mo, Dimas mo no Dalmas. At iti pakabuklan ni nagan mo, Dalmasyo. Ngayon mapikit din pinanaganan ng Dimas, sakit nagadayot Dalmasyo. Manong nemi, pagriririyak dahil ta kanagan. Ngayon mala, isumot na ta kanyak, ano sa kuna. Edadakon manong nemi, iti second year high school, iti kursok ng accountants. Second year high school. Iti second year college, iti kursok accountancy. Dito yan. Manong nemi nga nagbali ti biyag ko. Iti mamamok manong nemi ti babae nga muna nga nagpitik ti pusok. Babae nga kakaiso na nga nakariknak ti makunkun ng ayat. Agbasbasa met manong nemi. Agbatbada kami iti kurso. Kaya nagbatbada kami nga second year college. Hello, Magdalena. Sabi nga, Magdalena, tawag mo kanya. Kirisot na mo, di ba? Dalen ko ng lata, nabibindas nga awag. Abi, di mo kaya ti Magdalena? Man, ang dalen di, aradang pangawag na kanya. Kasi kamet, Dalmas, Dimas. Dalmas yung nagang kong imdya mo. Binirgasan na ti Dimas. Mananakaw ko siguro. Uy, taapay. Iti Biblia ni Dimas mananakaw. Kastat mang mangik ko eh. Apay. Di subject yung religion. Handa. Tagmerienda. Dakortam. Siyempre, siya lalaki siya tagmerienda. Agpamerienda siya tagilibre. Manipurita. Onta yun Ano? Manipurita, ontan ko na. Hindi ka ba nagbuhay na sa Dimas? Abay, di nakras. Gwapo ak mo ta. Well, gwapo ka.
Awan may deta, tinakam ko, bas basak pa lang eh. Ubing akpay. Kinuri si ka, manong nemi, kang kanayon kaming agkidkita, agsarasarita, agkuykuyog kinidalen, papanan na ko mga di ma-develop, ag-routing, agrangpaya, tirik na titong galmay sa kada kami. Nangaroon na nakasta nga, kuyog kami manong nemi, holding hands. Pisil-pisil no kamati, nakulap na, apo nagbarang naglamuyot. Sa naktalyawen, kidayak, umisemet, apo. Nagparang tikalid na manon nemi, sakit napudaw nga na ornos dagitingipen na. Napintas ni Dalen manon nemi, nabanglo, nalinis ti kutis niya. Naminsan manon nemi, na isaruungak iti balayda. Nabigla, di makita na, Sabado, awang klase. Uy, Dimas, apet ka? Mailiwag kang kay. Iti lang ka mga nagkita na nagkuyukuyog ta. Numabaling ko mangit, inaldaw lang ta makita ka. Natubalayo? Hindi ito eh. Agpapara tagayam nga marigrigat. When, isod ka po na nga daywan nak no kwa. Tamangan no, niya, tsak matungpal ti rapahap ko. Amangan no, tsak matungpal ti bilin datatang kininanang. Laglagay pem, narigat ti biyag. Ore at dadig di makapagturpos, o may trabaho na, nyan tukid di kitay. Saan nga turpos, di adadangawan trabaho na. Ngem, labnak. Di mas, abayan ni parigatan tirik na. Isongar nga may dito tapno, saan nga di eskwela at pangibagak ti I love you. Kinaurasan ko yung magbagat ti I love you. Amo malatan. I love you, Dalen. When. Ano to when? No, patinggakan. When? Ontan? Basta ha, titulag, holding hands lang. Awan sa baling aramidan tan, hindi mangipas nagti pa nagbasa ta. When? Holding hands lang. Manipod man idin manong nemi. Holding hands, idono nana. Ngam no kasta nga datsyempo nga awan makakita kata kami. Tarako. Uy, Di mas, di nakarako pa nakasta. Nagbanglo ka. Kismanda. At man naman na makakita ka awan. Nakalingad ta. Nakalukluko ka. Di kakayatan eh. Saanan nga virgin di kiti lips mo. Nagbara di kiti bibig mo, di mas. Nagmayat. Sige man pangarap. Danda ni malpas manong name iti second sem. Idi, tawang klase mi ti kamalman na. Inawis ko ni Dalen na pang kami ti mall. Tagboy chini. Napintas ka di mabuya? Virgin eh. Ay, paborito. Sige, tagboya. Ay, may ti unang tipaksin yan manon name. Hami ba't maawatan ti buya mi ata. Agin inarakop kami met ngagin inagek. Sa ako maapurusan ti barukong na. Ken dagiti lupo naman ang nemi. Napanpayan ti dakulap ko. Iti uneg ti underwear ni ti baba. Nakaluklukan talaga. Rumortan. Abay. Di naman tagbibuya sa baliman naramidan ta. Rimor kami manong nemi kit iti kasitgan ng hotel. Napan kami. Sumurot mo it manong nemi ni Dalen. Thank you tamayat ka. Kasano kan siya mayat, bebitinak. Kadi, isong ituloy tan ito eh. Ituloy tan. Dalen, Manong nemi dito'y kong ginuod iti kinabirhen ni Dalen. Dinigos ko iso na karagidag kakabarang ageng iti na dumadumapas sa tibagina. Ultimo nga nagbabaitan, tiramay na ginisaka na manong name. Awan tilinamsak, kang runan na unay tinagbaitan di kiti legs na. Dagiti dua bantay na manong name. Iti talo nga oras manong name, short time ngay, awan pulos, ti ba nagsardan mi. Agi na nakam labing it, alaman eh. Masansan mo talaga ito tiraramidan mi manong name, uri di awanin ti klase.
Agtinawag kami, ag-date kami. Idinamteng di pa naglulukat man ti klase, third year college kami. Ngem di pa malmal pas ti percent manong nemi di baga na kanyak. Di mas. Masikugak mo tin. Kasano ko mga dita, di kagsikog kat awan man diferensya, awan diferensya. Dahito hindi ka matbutin ko mapasamak. Kasano ti karik ka natatang kininanang. Ano, taramidan ta. Dulain ti mabalin ta karamidan. Anya, apay da pinayon ti may mesa. Dulain. Anya, umuna, santan ka. May tulit agbasa nga bata, agdanatan. Agasawatan. May kadua, paragregta. Diyos ko, anya ka naging dua, itipilyam. Siyempre, diyan mo na, agbuti nga kinapod Diyos, api ko mapatay ka na tibukod kong anak. Nagayaitan tamad nga dua. Ure santa na makamagturpos. Anya pa nga rod kay kinayat ta. Makaanos ka mat lang. Anya nga rod, agan-anos anya nga rod, kinayat ko. Di yan nga rod, malpas na to isem, bisantan to nga enroll. Umay kayo mga sasawa ni Jebalay. Agpudnuak to nga datatang kininanang, itayak tong tirupak atong paenda, kembuok ko, nga punguten da. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi kat nagpudnuak mat kadatatang kininanang. Anya! Ulit naman si Magam Dimas. Ada na nasikugak nga babae kat ruming unang yung kasar ko. Third year college ka. Nalpas mo ti first sem. Bali 1.5 year laingan. Agraduar ka doon. Baring na maitulog ko naman lang tagbasa tang no. No, may atletik kasasaad. Kasano ito pa yung maitulog mong gago? Paunay maten. Di sayang tinggas kastos mo duwakit. May sakit duwakit gudo ang katawan. Ano kung matimbagam nga sa mga maitulog ti pinagbasam, di handa ka kumalar pinagbasbasan. Paunay ka maten, Dimas. Inyo na yung unay mikang ka. Nga iarado mi ti magimi tapno makapag-graduar na ka. Tapno ni kasakit adan to na pindas ka trabaho, tumulong kanto ka na iti adib. Gamit ka sa ita. Sorry tang. I'm sorry. Kurain nga pa yung araramidin tayo na. Jakban nga rin mabaling nga saan nga ikasar ni Dalin. Jakban nga rin mabaling nga ipalubos nga marigrek ti si Kugna. Anak ko day jay. Apo ko nyo day jay. Naman pa'y maluksaw datatang kininanang kastamatan diri kakapsat ko ta nakalibida. Awan tinaramidan daw ng nemi. Nabangka mga rod ng asawa, manon nemi, uro man pa nagpupungtot ti ama ni Dalen, kastamatan ti inana. Ngayon tinalpas kat nalpasin manon nemi. Kat may masalayang manon nemi, timbagada ka na kami. Dahil ito iti kinayat yo, ti saan nga nakaadal ng agasawa, agpamilya, nga saan nga nakasagana. Aganos kayo. Dahil ito iti kinayat yo. Dahil tinangin ko manong nemi, asao ti katugang ang kalalaki. Naangay nga ro ti kasar, simple lang ang kasar, manong nemi. Sangwanan ti may nga huwes, manong nemi ti nagkasaran ni. Gagangay laing manunemi nga sagana. Tabasit matlang dit inalami nga nanganak ka na kami. Idadama manunemi nagnaid kami ti sidong natatang kininanang nga makangkang ngigikmat dayamudong pasagid dananang kinitatang kastamat na di kakapsad ko. Kat ko na kanyak ni Dalen. Suminatan. Sakbay nga jak makaanos. Dalen. Nagananos ka. Dagadi kakabsat mo. Tijak maanusan. Napya ka ni nanang mo ta. Medyo maawatan na. Araramitik mi ti sumalat ti kayat da.
Ngayon di kita kakamsan mo, kasla dala iranta, ti agwara. Tapno siya ti mangornos. Nga-order namin din ta. Nagsabol ka di trabaho mo. Baring na makastreka kiti kumpanya nga. Pabrika. Nagpaplayak na ron. Oray ta. Di mat pa na ibos ti. Regalo. Impapatpat di kiti ninong kininang ta. Nakastreka ka ba nung name ti pabrika? When? Pabrika manong naming nga gamit ti tsinelas. Kada duma pa nga guma. Minimum manong name ti sweldo. Kadidi, ta, umuna nga sweldo manong naming, indad ko kinidalen. Adara kita kapag kasaraan ta, nalakalaing. Kat, itong bigatan na, namapanta. Kinasaritak na datang kininanang, arabang unay dahil ta, arabang na unay, sumina kayo. Tapno din sa takit amo yung patauden, no nyaman ti awan. Naroon agad ne. Dandanin naganak. Nidalan nga asawam. Nang, mabaling ka din nga. Dahil ito may mga sikaso kong kuhan ito. Abi na siya, ano ba't inana? Ti inana ah. Nung man yung ading mong Helen, ti ganak akit siyak. Manang met, apay siya tinatakamat yun. Nung kaspagarigan, tas makiasawa kang dumet. Nasaan nga graduar? Nang siyak na graduar nga adyan ni Manong. Maharang napiya kumamit anong jak amo nga da boyfriend mon. Boyfriend ko madlang, jak matag paspasagin. Ay apo, di lang mo pampanunutin tirigat. Nang, no, adam to problema mi akat umasdid kam tumadlakada kayo. Tako na dan ore adan asawa ket umasdid kam to palaing nga nagana. Alo wala, dalakit maited mi. Kaya mi lakid di. Pero nagyan may manong na imitin nagkasera. Parawak ti asawak, mapanagtrabaho. Gananad ka. Oray si ka. Ha? Di ka nagbambanugan ka ni. Anytime. Intend ko matangkin ka ti number ti tawagam. In kaso nga, nagpasikal ka. Na umay ti ambulansya. When? Sige. Dimas. Ay, ipakamakam mo. Adulagi din di ka obra mga babae. Amang ano. Si kalaeng nalen si kamo. Aging gaman ng naming impas ngayon ti asawak ni Junior. Lalaki man. Ti katuga nga babae manon namid ti mga istimar kang kuha na kalpasan nga gapo di ospital. Kadumating namang mangig ko ha. Nagas-asawa kayo nga di na oras, agad anak kayo nga di na oras. Ita, di mo pa amo nga si kasuan ti anak mo. Ni soro na ka. Ya po, takadagito kit daya por ti masapo, hindi ko akit lampin. Anyan to akit doon lamping ko man. Di ada to kan kakaasikan. Nang, awan tubog ti susok. Problema dito na. Kasadot na may dagtap no. Basit mabisbisinan ti anak ko. Di pagkatasem. Di mas. Ay, adak lang ito Kasi pulan nga, nag-mix feeding nga. Kaya baka agdiretso. Nga gatas ti anak ta. Takit. Dakil ang paggastusan nung panaggatas ti ubing. Nangingin na ti gatas ti ubing. Nangingin na ngagpreso manong. Sus, isupit na inayon nga paggastusan mi. Nakaw. Samot nga rin nga mabalin manong na mi nga saan agumatang. Samot nga rin nga balin nga. Ananusan natin ni Junior tinatagkit. Orek peso. Nukas nga. Kas lang amin jak mamati nga. Awan tagtubog manong name ti suso ti asawa. Bakas na madaroon terabi alaman. Alaman.
Baka kung kunam lang. Nga niya. Nga nakidit. Ag tubong nga susuin ta. Gatas yan ta. Bobs mo. Ardong? Ardong ko lang. Pamarak ko mga nga sa angamang ted. Mangipalubos. Nagtaroon ti anak ti barukong kugit. Labing pinas ti breastfeeding. Kinama nga ron. Uy! Dimas, kung, Dimas na eh. Awan peso tumubog. Inibos mo ngamin idi. Isumat ti masansan nga raramidim loko. Apin nga takas ta nga. Ang takas ti nga babae. Adara kita'y nakabusbuslon ti katas iti bubus da. Nga orda lang nga ibulbul lang no. Agdagkas. O nga ron. Nabintas sa bubus ko, di ba? Katuan. So nalaing ta. Alakit ananusan ta, gumatang ti gatas ni baby. Manong nemi pumampanunot ti extra job ko. Talaga no, i-budget ti asawa ko manong nemi ti sweldo. Minimum wage ko manong nemi ti pabrika. Bayad ti kasera. Dakamdag bayad ti kuryente. Danum. Dagit inaldo ka sa pulan mi. Yeah. Dagit ti sidaan. Bagas. Amin. Kang runaan na ti gatas ni Junior. Dagit na dumapayaramatin na diaper. Ay, ako. Nung kasanod pa nagsakit ti ulok manong naming kastamat agaralo manong naming kinidalan. Awanin ti kwarta, kawanin ti magatang ti gatas. Kadyak pa nagsweldo. E di, ano nga ro din? Saan nga gatas ti anak ta? Kapit siya ng gatas ni. Tumawan doon. Papanak tumatin na, mas nagkanalalang tata. Tang, kumusta ni Junior? Datang harap ti problema. Abay, masakit? Hospital nyo ah. Awang gastaw nyo ti hospital? Awan tigatang ko tigatas na. Ano? Kinago mo para kami? Saan mo manitang eh? Sadyak pa nagsweldo. So, mangtid kami pa lang da. Jesus hapo ya. Bakit? Dito, iti kunak kang kabarok. Agasawa ako nanang kunam. Sinalutsod kumat edi. No adantun putot mo. Adakad nga rod, babali mo itong igatang gatas na no, gatas. Umasidag kanto kata kami. Nanang, tatang, huwag dad ka man tigatang ko, tigatas ti anak ko. Nang, mangtad kayo, uno saan? Mangbalag ka pa eh. Numangtad kami uno saan? Ado pa lang kami sa uyo. Yan, nasakit tinaki mo, makangag ka na kita nga sao. Idinto tabi nagbagad na kayo nga on sa bali ko mga ramidem na nagbasa. Nag-retour ko uwit ang loko. Panahon kay malangin. Hoy! Pangutangam nga ron. Makamod na. Di kayo matmangtid. Ado pa lang sa uyo. Nay! Mano! Tibayad gatas. Mangtid ka lang tali magasuta na. No, gatahing nunat madanon na ita. Sapo ay. Asawa kan tumat namin ti babae nga di ba tagtubog ti suso na. Manong nemi mangtid dan tumidlaing ado pa lang sao. Dan dumanin na, tigatang. Dito yung tigatas niya. Manot, naalam ako kwarta. Ado pa tinas kang magatang. O pa iti diaper nan. Ibagam ko matagin matag diaper na. Hindi ka lang nagpanunutan. Ano? Amo ka rin awan? Gatas mo lang magam? Kit pinunut mo lang na magam, sobrang gana, kwarta ka nagkamam, gimatag ako mana. Bugkawan na, kahit mo. Lala, sige. Dalen. Di ka lang nagpanuot kami nan. Magkasasawa kami nga, di kami nagkaan nakasagana. Kasi ka ngay, intayang mo't lata kami. Siya pa papasulog ka naman. Nung ako madimo ko na yat ini, tihan ko managsiksikong. Unay kan, siya pa babalawan. Gusto lang ako dirigat. Kasta palit sa om. Nabanag imut utang. Sa pasabtan ng tigas sa o, siya lang nagkakatang diaper. Bagam kumaan, tawag mo kumaan. Kastan doon man manong nemi ti masansa na mapaspasamak kada kami.
agapa kamton, nagsinungbat kamton. Yaw awak lang, agpungtutak at matungpak. Baan nga jak pulos kayat nga ramidin. Bugkawak iso. Gabuti kastoy manong nimi pasamak at dan di gundaway nga. Malpas ti trabaho, awisan nak nilito. Pare, gawid kan? Huwag kumahan nga pag-ortubrak. Mana? Tentapay lang uminom. Ha? Apay di ka agad inom? Amamot idi ah. Umanan, ilibre ka. Libre kayam, sige. Beer manong name tinumin mi at tapulutan. Saan ko ito na mapupuutan manong name di pa naglabas ti oras. Agring to cellphone ko. Di bakit? Dalen. Hello, Dalen. Ayan, mon! Gua, mawag pa yung uray, awan ti may isaang. Awan mat pangutangak. Diyak babaybayan ni baby. Ayan, mon! Uray, nakagawid akon. Ang kapala mga baga kinanang mo, ah. Kasi ano ko makapanak? Tawagan mo na ta. Umay ta pa lamang din. Imbaga kang katibigat, nasapsapaim, na mangiremedyo ka, awang bagas, uri may sa kilo ang konti katanghem. Ayan mo nga, men! Dak dito, yung maya kon! Paano to? Pagbanda, awag gatang mo't bagas, aday lod mo! Ada pa ilang lod ko, di kalman. Sige, makumukuntan. Maya kon. Pare, pasensya ka. Awag gayang bagas yun, pare. Di kami sapam nga nag-asawa, di natpadpadaan. Awag pa asawa. No ti bakasyon. At pasada ang pwede tricycle. Pautahan naman da. Ikit, bayad ang dulaki diya. Hanggang padawat na ito ya, utang. Mano? Manot ko ito nunod, sa karibo. Ito nunod. Asa na mo hayadam nga rod? Basta. Bayadam to, uwuhin, bayadak tumari. Ito ya, nagkamanak. Kamuro na karodan, kit akong bagas talaga. Gumato kong dumagas nila. Manong nemi. No, agpanuray laeng tigagangay lang ang sweldo talagang saan nga umanay. No, labsagtag sa oti sweldo kat saan kumapay nga umanay para kanyak. Anang tulakit din manong nemi. Kat adda asawa kang runanti amin kat naginginatig gatas. When nasurmo kinamay sa atawan ni Junior manong nemi kabigsa ng aggatas. Pakpakanan mo ti asawa manong nemi tinapoy ang masabog na latatigatas. Ano nga bakit no? Bakit? Dahil ang tinagang ko. Aping sumaram dagos tip sa ok. Huwag man gawin na ito. Dahil ang tinagang ko. Apay bakit? Wala tagasawatan. Lakay ko naman ito ka. Kami na tawagan tilakay no dikat di mas lata. Tamo nga tap na maruwag tam. Sweetheart. Sweetheart tarupap. Sana klaawagan sweetheart no magyawat ka kwarta. No akong kwarta iyawat mo. Dalan ko na malatan. Abi kasi ba nagsasalita na dito ba malbaliwan tayo na sweet. Na sweet na sweet. Dangarod da manig na mga sweet. Nagrigat ti ba nagbiag? Agbabawi ka kani. Talaga agbabawi ak. Ngayon saan ka mapabaso? No di ka siyak mandala kimbaso. Katsi ka, di ka agbabawi. Bababawi ak mo ta. Nagraduara ko maitan. Nabindas ko man ti trabaho. Ori siya. No, apa yung mat kami na, dimteng katibiyag ko. Siya pwede pa busulat. Alala, stunan, baka sulta nga dua. Aganos ta. Ngayon sasayatan ito kumatak sa rita. Hanga kastoy. Ang dalang problema, dumakil pa ti problema. Manong nemi, idiag sakit ni Junior. Nako. Awang pulos ti mabalin mi manong nemi magkautan di gastusan mi ti gatang ti agas. Kapag kami nagpakpakaasi, kadanahan ng kinitatang, yung uri paspesam mi ida, awan ti maited. Di tinaganak kanidalen,
Dahil di kakabagyan na kakabagyan mi. Nagut-utang kami manong nemi. Tapno lang hindi kasta. Kat masalbar ti biyag ti anak mi. Kasapulan madlang harot manong nemi. Uri nga tano, isal dami ti kararuami tapno lang makalasat ti anak mi sakit mi. Kinadabay na gidigundaway nga pinabasol kami iti asawa ka. Binabayam siguro. So aking mari ti gurgor na, nagkumbulsyon. Ano nga binabayan? Kasi ano nga may kanyak mabaybayan kita. Siyempre, awamat ti mga iwan. Glablabak. Sino kuman naglabang saan nga siya? Alalasan kayo ng pinabaso. Tatang, dito kuma, di pinanunod yun, di, sakbay nga naginarakop kami, uno naginarakop kayo, sakbay kuma nga, ada napasamak ka na kayo, loko. Kasanon, masikugam, di mo la pinanunutan, gagasawa kayo bigla, pangalaan yun to, itigastusan nyo, pagbiagyo. Nalpas sa kastuin nang, gananos kami, nakautang kayo. Pangalan nyo pagbayad yun ta. Siyempre, adan to, agsingin ka na kayo. Tinaskan ka. Nalasatan, ti anak mi, ti peligro. Stable ti kasasad na. Ngayon, kasapulan na lata ti agas. Agas, gatas. Kanda dumapay. Imbag ata, sampay nga gadi. Sa amin nga palubos nga gadi. O, may 2 taon na. Kaya naman pa 5 taon nan. Mas pagarigan. Umanayin ti maysa. Hanyo kabaylan ti 2, 3. Agdalon ti tawen ni Junior manon nemi. Makaay-ayo mat kedi ah. Nukas nga gapok ti trabaho manon nemi. Sumamat. O sila may kat amin pinsan di banog ko. Siyempre, sabtan na ka ti Junior mo anong name. Sunalayan na medyo nadungrit pa ilangat. Hampay nga nalabaran mo na digos. Ninanang mo anak ha, ninanang mo. Ninanang mo. Nanang, ninanang mo. Mami oh. Mami. Si kami ni daddy. Napanglaw tayo lang anak. So, nanang tatang lang. Guna namat manong naming o orajak maawatan. Nga isot kayat na kamang tawag ka na kami. Muna ta, agdawat iti sarabo. Nga maumat ti ginatang ko manong. Aglut-luto manong nemi, ti asawa, kumusta ka? Napagsitak. Tsaka pinagdigos, tibigat. Tibigat ah. Tsaka pinagdigos ita. Nagbabanglo karot taas tamat kanyak. Nasurukan nga talut-tawan di na kanaktan. Tapay. Saan talagang kong kontrol? Kahit kung hadaading na. Gatas pa ilaan. Pasar din ipusing mo kami. Kasi impusing ko dito susok. Sa pulan naman lahat gatas na nakairwaman na. Pakalam di ado. Iwan na kami isapul lahat ako. Dimas. Nasalsalon to tubing tulong ng gatas. Kaslaking ka. Api ka sa kanya. Masabol mo kapit ibigat, di ba? Basta matubing nga. Masabol mo gatas na. Wala, barabaring no, daan to adinan. Tap naipusing munton. Naipusing nga ro din. So, pa maggastusan, di gatas. Ala, harot. Wala, gusto na, hanggang sa pagkapanta. Aging gadimteng manon nemi. Nga. Nag-lay off da. Iti pabrika ang pagtrabahwak. Nagkasay da ka nagiti empleyado manon nemi. Di makadakas. Siyak ti bahay sa ka nagiti naigtata. Sir. Abay, ada reklamo? Dimas? Aping hadda na bati, hadda mat may kat. Aping may sak ka nagiti may kat. Siyak la kumante, may sak ka nagiti ma-retain. Sir, gabutan ni nag-rikit example trabaho sa may sak. Desisyon ti management. Nahiraman tinagan mo. Ngamit din. Awan ti mabaling ko.
agtuntong parak lang tibilin. Pare, ako ang pagdanagan. Matulungan ka, magsabot trabaho ta. Kinuna nilito manong name ta may samat ka na gitinigkat. Nga at timabalin. Kasto man tao, di man napag-graduate ti college. Lepay ti abagak manong name nga si Mangpet kad nadlaw ti asawak. Pwesta lang am. Dito yun. Dagayam kwarta nga yawat mo kanyak. Ape nga naliday ka. Mauding na pa nag-sweldok na ita. Bale, sweldo ken termination pay. Termination? Abay! Abay, nagkada ka. Nagkada, nagkasayad na templado. Nairaman akmagtin. Di mas, ado pa di kita santa na baybayadan ng utang na. Talon nga bulan sa kanta na bayadan ti kasera. Maputulan ta pa ti kuryenten. Amo man yung tigatas na anak ta. Nalti mambalinta. Umasog ta ka na naganak kaya nga kastamat kanya. Yamat eh. Isardeng mo na pagkatasin ta anak ta kunak kamin kaya ka. Ngang isardeng kita man. Kat madabawan yung tigatas na. Hindi man pas manong name may ibus ti anak ko. Tinagyan ti buti. Junior? Daddy? Isardeng mo naggatas anak ko ah. Katawanan ti gatang tayo. Like kata kong trabaho. Kadom na tantimangan. Wen? Siya anak to naman katas. Maanan na, dakil ka man tin. Kadom na tatmangan tinapuyin. Kaya, kahit kong gatas. Manong na Mikal pasan nga nang rabi kami kadit ng rabi na panak yun na yan natatang kininanan. Oh, Dimas, da ka? Di ka pinangan? Di plipas ko tang. Oh, kumusta? Awan trabaho kon. Naglayob da yan, may saak ka na gitin ikat. Kaya nagsabol ka man yung trabaho mo. Sumrag ka agsikyo. Ngayon masabol ati, inem nga, talo agingat, inem nga bulan nga, training. Nagadumot din. Eh, nangarot ka, supad kalinte. Ikat nagtraining nga, pangalak nga ron ti pagpakan ko, ano dito, agina, igatang ti agas ni Junior. Agas? Ay, gatas ko na kuma. Nataw mo, urnong yung akit diso. Barbaring no, mas makasarak kami kini Lito ti pagtrabahuan mi. Padak na naikat eh. Kumusta ni Helen? Kahit isot na siya atin ha. Nakapag-graduar. At trabaho nan. Kaya nang hurot ita. Doon sa'yo matandaran na aparte. Tawag ang mga kindi. Tapay. Baring ang dahil pautang na. Kasano nga mang pautang na ka? Itad na kada kami. Gastusin pa nagbasa na kita dim. Dati sumarsaro no. Ni Jojo. Napiyapi ni Helen na naggraduaran. Ay, ganda pinanpanood mo kumain eh. Ha? Ano kaya nagkagumo kumati nagturpos ini, napinas ko itang tibiyag mo. Napinas ko man ti trabaho. Pautang kami ng kwartayo. Ah, baka alam may kumanti kwarta. Anda ba'y utang nyo kada kami. Ngayon lilipat min, kapot amo mingawan pagbayad Diyos, umutang ka manan. Manong nemi na istambayek ti makalawas. Oo, ti bakante kada kiti pag-applyan mi manong nemi kinilito. Pasaremet, kumuyugak nagpasada isu, na itirabii. Kasabol nga takadwa, nagpasada manong nemi kat basit matlaeng. Ititid na panakabingay ko. Hampeng umanay, gatang ti gatas manong nemi ti anak ko. Sunod ka tibiyaga na yan, Diyos ko. Lito, kasto ka tilatan? Siya tupay, may sahak, aw pa'y asawa ka ang anak ko. Arig na di pa'y umanay, no, daman madalidahan siya ang kwarta. Ano, termitin ta? Kaya't mo?
Tidak kila kwarta. Anya. Kabailan ta, hori doot ta. Puno mga epitat may sapay katwata. Nadaramidan ta. Ag-hold up ta. Anya. Amoy-boyan di kiti pelikula. Di kiti ag-hold up di bangko. Amoy-boyan ka maduda. Pangalan ta karti kadwata. Di mang bukal ta ti grupo ta. Sa tay mangirimedyo ti paltog. Ti lugan. Pagluganan ti kaglibas. Sila mapampanunod mo dito. Siyempre, pamanan na ko mga dagdag, panunod ti kastoy. Mag-hold up tayo. May bagay kang ka, di mas tinagan mo. Tila mapampanunod mo. Diyak to pulos aramidin deta, di mas. Ay, lito siya gabi, di mas. Ano ta aramidin ta? No di agtakaw. Ag-hold up. Ag-sipdot. Tila magbagam. Bakag pa peso dahil ta. Aramid ta. Bumak nang ta. Agasa mag-hold up tayo di bangko. Agbalay kita kung ang pagarigan. Mano tayo, lima tayo. Milyones. Pagbibigayan tayo. Agbalin ka adagos ng milyonaryo. Makagatang kanti house and lot. Ores nga bagunin ti katangom nga gatas ti barom. At ang dumat adi na. Diba? Dakila balay. Ginggala terapad deta. Mjak to ramiden. Sige lito, gawin ako. Sige, hanta uminom. Ada gatang to inumin ta. Ada, uminom to ba? Anin? Minsan to. Manong name nag-ring di cellphone ko. Di dalin. Ayan mo. Dahil to yung no tumawag. Ayan mo asigot. Katuhin. Mabisin ni Junior. Awan gatas nan. Awan iti mabaling ko yung remedyo tang gatang ti gatas. Ay remedyo ka na. Matbatayin di bisin. Pakanam. Ano yung pakangkorod? Kaina po'y. Mulmula, muno mo. Tapos na kita, dinan sa pulen, gatas, ore pa'y mangan. Gatas lang sa pulen na. Agulang-ulangan. Di, babayam. Ano na babayam? Gumatang ka gatas. Umaykan. Sige. Paam na mga remedyo ak. Manong Nemi, yung plaster ko, tibakpak ko. Kalpasan na. Kinitagtaglaw-law manong. Dajay. Ada grocery sa jay. Siyempre ka pasimple the grocery manong Nemi, linamsak ti duwa gwardya. Pagadyak aramitin. Awan siguro mat makakita ka sa pagarikan. May salang at akal nga gatas. Umanamin ito bakpak ko. Nabanag manong name iti ayan digiti gatas nga para ubing. Ginabatak ti maysa. Kinitagtaglawlaw. Awan. Di kaduak dito nga banda. Ditan, inalakon. Pisok ko manong name iti bakpak ko. Pasimple nga napanak ni sa baling paset ti grocery. Ay, doon nakita ko manong name mas nga tinapay, iti istante. Grocery bakery. Pasimple. Awa makakita ka na. Naalak manong name sa kasupot. Pangkumat adagos siya na bakpak. Agsagsagawis siwak manong name nga rimuar. Agsasalita matagin di doa sikyo. Gininistoryahan da. Di na nadlaw manong nemi. Nga rimuarak. Nga adan gatas ti anak ko. Umayo kong Junior. Dakkel nga. Lata ti ginahan ni nalat. Iti ta. Iti sangwanak manong nemi. Dabakat nga. Kakaasi nga. Mangguyguyod iti. Guno ni Seriana. Nakuha din ti sikyo. Diba? Kinandi kita diba? Grocery ko makadadadag ti baggage boy. Mangtulong ka na kiti grocery. Ano naman kasi kabakat na umay pala grocery amat. Yan na. Ay. Abay.
Nagkubo ka lang nga ron na napi nga, o dakay pa lang, di baunan da nga may grocery. Di yung kabailan, di kita ni, kitabi di kami, di kita grocery boy. Sadot na siguro, parang, nadagsan namin dati karga. Bayan nyo na sa tulungan kayo. Abok, nagdagsan ng peso. Lagat, agyaman na ka po ako. Dati lahat ng araw din, ti alaag ka pa ta. Nalagaan lang. Pangipanak nana. Idya ka banda. Idya nga dagasin na kitay. O may mga alakan niya. Apo. Dito. Ditoy nana. Uy, nagyamanak pa po ka. Umandak dagasin na kita. Umandak alaan na kitay. Ate, may mga alakan niya. Te baro. Inaan ngamin, api kan di pala di baro yung amin ti, yung may naggrocerya. Awa na yan, kadwa yung sa balik. Tipitakak. Awan tipitakak. Pitakak. Baka, may batak sa itay. Hindi sok itay ka tipitakak. Inuti ka banda na natin ng diswan nyo. Idya nga banda siguro, barok. Awan tasubyak. Nanyo na natsakon. Pitakak ang peso. Linukatak manong ni. Nakatok kwarta. Nakatok naglaon. Bakit nang ganyan dahil ka bakit? Saan nga kubit kita dito eh? Mabaling kubit ng bagang nga tsangko na sarakan. Aduda ito ya. Ure pa nung gatas di. Junior da ito eh. Ken... Ni mag-ure ka. Kakasi mo dyan bakit? Yung babawi ko matlayang manong nemi ti parang interes ko iti kwarta. Nana, dito na eh. Ay, ay, susapo. Ay, yaman na ka barok. Abe kami nagtugtugot ka sa kaadwa ka kwarta. Ay, diyak ba't kinisaya ni tayo? Ala, yaman na ka. Idi manong nemi ti adag sarden nga kotse. Adad dimsaag manong nemi nga gwapo. Lola, iso dagito ti kargayo? Uwain. Alam siya akong timang pantigo, compartment. Binuy-buya kita manong nemi. Kalpasan na. Idi aglugan ng tibakit. Ay, barok, yaman na ka. Sige na. Umandagak kumaidin manong nemi pagkamom tarakik tutak, idi igawid nakti. Sikyo? Are. Imbagman, tada ka balad to eh. Pay, ada kami tinulo ka magkahit. So na, sobre ka pare. Ano to eh? Hindi ang grocery yan. Agawit ako. Masapon ni hati anak ko na tiga gatas. Gatas nga tinakaw mo? Ha? Pare, kada 30 minutos nga reviewin mi, ti CCTV, kita-kita na ka. Sumarikan. Orayan na lang di polis. Pare, pangasi, saan lang kuman, di lang kuman, report ti polis. Isublik. Ura isublim. Ngam na itawag men ti polis. Pare, kasyan na kuma. Kasabulak lang kami tigatas ti anak ko. Agulang-ulang nga pata mabisin. Ako ni gatang ko, naikatak ti trabaho. Pangasim pare, ambok ka dapat pamilyam. Umawatan na kumamit. Sorry pare, ngam talaga nga naitawag men ti polis eh. Namuanin ni manager. Nakita na ni CCTV. Diyos ko matin. Kahit ko lang nga adagatas ti anak ko. Iso nga inalak. Nagtakawag. Ito umayan na kiti polis manong nemi. Impakita na kanya ti ebidensya manong nemi. Diyak lalagip nga naka-CCTV gayan. Uri sa din nung kapastek. Nang naroon ti kasto yung kapastek, tinegosyo ka na CCTV. Ay naga mo? Dalmasyo alias Dimas, sir. Iso mo lagayam, Dimas pa yung danagam mo. Sige, ipresinto. Ibalod na ka. Sir, police. Saan ko man? Alang saan ka? Nagreklamo na ito, aking ko ka na ito groceria. Adong amin dakikas kada kayo marmarwang yan. Nagtakaw. Sir, anak man nga daki nga mananakaw, anak ka mananakaw.
Italaga na padasak tinagalang asang kong ginatang. Agulang-ulang kami dyan ako. Gaputawan ti gatas na. Matmatahin ti bisin. Ang inaladan ti tinakaw mong gatas. Gramat ti tinapay. Nga masabol ka mo tinagbaso ka tilinteg. Sungmat ka. Sige, ti bisin. Manong Nemi, pagbaludan tilabas ko. Idikitak ti cellphone ko. Nagato ti miss call ti asawa. Ken text na. May salang ti in text na Manong Nemi ako na ayan mon. Adalod ti cellphone na wanigatang na tigatas ti anak mi. Manong Nemi, Sir, okay, abay. Mano nga oras ka anak nito'y pagbaludan? Ito nabigat siguro, may yun to tidarom kontrakin ka. Babayan ti manager ti groceria. Babalin mo tagpiansan na napagpiansan. In, mangideng madangig tunti kasom. Nagabogado ka. Dinaklang at mapakawanan, taking kuko ti groceria. Ninalamawatan, ti kasasaad ko. Pare no yung pudnom ko nga masapol ti gatas di anak mo, kadaon gatang mo, baka no pinadawatan na ka kuma. Imbas ka nagtakaw ka. Awan ti mabalin mong i-excuse, basta no nagtakaw ka, nagtakaw ka. Mabaling ka di sir, may pakamon di asawa ka andak dito pagbaludan. Awan cellphone mo? Ada sir, awan load na. Sige, baka dyan number na. Kasi akong timang tawag sa akong dito kang cellphone ko. Dito sir, dito number na. Ngayon busy met Manong Nemi. Busy, ti cellphone number ta sawam. Baka da ka ada kulbait na. Unay matin. Nagbalabaling ang gaskasad na tao na eh. Di mga tatang ko, sir. Yung cellphone na. Awan margayam load ko. Anya? Uwan. Nag-expire rin. Urayam lang tayo na madamag da. Handa ka to'y. Skoya. Adan may isang oras ko Manong Nemi ito. Nagtipagbaludan. Ida. Pulis ka ng kuyog. Iti gwapo nga lalaki Manong Nemi. Sila mabigbig ko. Ti may nangalat, ti bakit na tinulungak? Ti mas? Sir? Julius dinagan ko. Apo ko nak ni Lulasyon. Ti tinulungan bakit? Umalimon ti Roman. May ruhan akong pagbaludan, sir? Ni Lola, kinasarita na iti manager ti groceria. Babawinan, ti darom kontraken ka. Nagyang mo lang, sir. Isa na lang na. Nagawid ang ngawang gatas ti anak ko. Dadoy, alaem. Gagumatang ti gatas. 5,000? Hango manay? 5,000 timbaga ni Lolang itad ko ka. Nagadun sir. Wala, thank you. Diyos ko. Adaman lagay ang bunga natin. Anong tulong kiti bakit? Kantasan ko pa ng halat eh. Hindi ato akwarta nga. Tinalipatan na nga walit na. Manong Nemi, nagdadaras ka na pa iti kasidgang ng groceria. Gimatang ako na.
Iti gatas kanda dumapay adun kay ginatang ko manong nemi. Basta among kakasapulan di balay. Etan. Okay, ingatan ko amin. Di upat na ribo manong nemi. At sa nga ribo ang imbatik. Nagtrisikela kon manong nemi. Nagahoy dito balay. Dalen. Dalen na daakon. Dalen. Da kami dito kusina. Nagito ni. Nangalam tinggatang mo ka na ito. Saan ka nagsalutsod pa ni Junior? At nagatas na nagadun Nagteblakan. Naman ka malang nagkarimedyo at gatas na? Haan? Nangarot, imbag man nagsardan. Kapilitan na. Nga, nangisaang nga. Siniggatak. Sigat. Kinayat naman. At awan sa balin. Etan. Nabusugan. Ngabot nakagatasan. Nagayaya man. Mayat madaghan sigat. Kapilitan na. Tawag ka mat. Tawag ka. Di mo lesang patan gatas na. So, panunod ko na nagsigat ako. Ito damo, agre-relat ta. Ingam ka po, siguro ta. Mabisin di gata sakit dita. Inananusan na. Amo ka dito napasamak ka niya. Ato, di mo ta imbaga. Napasamak ka. Nangalam ti kwartam. Itayat ko lang ada igatas ti anak tao. Diyan ka mo nang idurdurong kanya. Nagtakaw. Kanya! Nangala kiti. Nangibaka kiti. Dakil ng gatas kan tinapay. Nga diyan ka mo nga dagayam si CCTV, siyempre. Siguro saan ko nga tinulungan, ti bakit nga marigatan nga, mangbagbag ka, ti ginosaryana. Nakatayo ako man. Tanda ko man natiliw, di kiti security card. Ngayon mo nga tano, saan ta ka natiliw? Malasin dak siguro. Pasapol dak. Tadangarot CCTV nga pagbuyaan dito lang ha. Nangalam nga rin ti kwartam. Imbag man saan ta kayong imbalod dak nga rin. Abi nga, di mo, imbaga kanya ka na, nakabalod ka. O ang arot pang tawag ko ka, nakabulod at cellphone. Di pulis cellphone na, busy matatali niya may tay. Nangalong arti kwartam. Kan kasano nakarwar ka. Diyan, bakit na tinulong ka? Kinasalita na diyan manager tiyo, groceria. Insanod na't na room. Diyan apo ko na, medyo presinto. Inruar na. Nang 35,000. Biling ka no dyan bakit nga tinulungak. Kitimbag magaron. Tada tinulong nga bakit? Sumarod. Imbag. Kaya rinabsam latan dyan bakit ore kakaasi. Gusto nga tirigat ti panagbeke. Luwapigid nga na. Nasinikugan na. Napins ko may tandibiyag ko tada trabaho nung naggraduara. Kasta ako mamat. Nung saan ka nagpasikog? Di ada ko mamat trabaho ka na binasita. Hangko mat mapanuntag takaw. Pamasulan nakmanan. Saan na nagkapapay? Ureta. Nalusot ti kasok. Gamati bakit ng tinulungak. Maglaki din ta. Tinulungak. Kasta gayam. No tumulong ka. Tulungan da kamat. Kaya talaga amat Ada madigit din sigida nga maoray mat subat titulong. Ada madigit ay mabayad. No may bus na ito, garin na sorya. Kanada sa nga ribo nga nabati. Nga tsak pa yung makasapol trabaho. Kasi nang warat manen. Di agtako ka tumanen. Ada ang tumanen tulungam. No kumangamin din ngegak. Di pamalakad, di parents ko. Kasta kumamit. Pinabasol tamanin. Ano, lipatan nakadlatan. Basta, ano nga pagrebegan ta. Hindi mo baybayan ta anak ta. Siya, agsapulag ti trabaho, agremedyo ti kwarta. Kamsang kang taktakaw Di mas, sa mo ulitin dinaramid mo. Wait, saan ko ito ulitin?
Pintuloy ko manong name iti nagsabot trabaho. Conforme di tama manong name. Mabalak pa sumbrek dito construction. Ay, awo bakan di barok. Inayon daklatan tatata. Eta, sikat may inayon nga masulduan. Samad nga na mabaling nga ibilin nito ito kontraktor. Baam, tanuin to, ang sakit di man sa katakwaan, ay mangkan to. Ibatim kanyak ng cellphone number mo. No vacancy. Pauli mo tin man. Kaya nga di may sa kabigat, manong name Jo, nimimas ko tin naturog, tanapuyata na. Diringan ni Dalen, oy Dimas, green ka. Dimas! Pay, kasano kami ng umasenso ka, kiturog ka. May tama talang nalada ko, nagriing nga. Da makasapul ka. Sino? May isa nga bakit? Kadadagwapo nga kandumanan ang driver na. Ha? Sino na ka no? Si kakarot sa pulan da. Bumaong ka kadarmosan at sumaong ka katakwada. Ni Junior ngay. Tama rin na ngay ayam. Nalasin ko manong namin, bakit? Kanti, apo ko na, nga nagwapo. Naimbag nga, bigat yun, Lola. Ken, sir. Ay, kasawit ka. Ay, apo. Naka-umay kayo man, kan, nasarakan nyo man tibalay mi. Ay, nagkalikagom, barok kata. Ay, matungpal, ti kalikagom na alis tulaing mata. Himay kami, kahit ni Lola nga tulungan na ka. Diyan mo, no, kasi naman na nga, sa trabaho. Uun nga, sir. Kaskasera kayo dito eh. Yung bagat na may sapalit anak nyo. Nga pagtrabahuan ti. Pangisar kanya-kanya, Lola. Kaya gabot hawon man patinrador mo. Ala kita, agbaling ka nga grocery boy. Grocery boy? Wine. Ditay agbagkat kada agbunag sulay-so agbunag kada agbagkat. Agikarton kada kitay maggrocerya. Ala basta into bigat sumrekan. Itay suro ta kanton man arubeg nga ramiden. Inagtoy Lola. Ikino sa din nga nagkitantay di akit iso. Diyan ang takawam tigata iso pagtrabaho mita. Agama mo kam diakin ko kwa. Kamagyak. So nagpakpakasya nga awaten na ka. Hangim di mo tol ulit ang barok anyag takaw. Lola. No, ada problema. Umasad ka lang kanyak, no? Ada emergency pagkasapulan nyo. Kahit no kayat mo, barok nga ituloy mo ti panagbasam. Agunay lang kanyak ka. Yapo, ado, di kiti tultulunga. Kasi ka, pa nga nakatulong kanyak, di ka kakitulunganan. Ay, gaman na ka na kayo, Lola. Nakaimimbag kayo. Ito, yapo, ketso, papaklahin, di sa amo nga panag-interes, iti kwarta. Nga, alis to kumalain, idi nga itaray mo. Ken, tinipapuswang itutulong mo kanyak. Imbag lagi din na, napanang ijay, kada dingal daw. Ken, namamu kayo, Lola. Baka, awang pulos kwartayo. Baka dagdag kayo itong gatangan. Mara, Julius, Lola, kami dat kwartada. Problema ang ipanam ti kwarta. Di kami da. Awatam na ito eh. Parang Dimas. Sa 10,000 neta. Ay, hamo nga ibagbaga nga data kita pang bahayad ko ti palang tulong mo kanyak. Nga mo ta, nakadaduhan iti tulong nyo, Lola. Kandak pa ti trabaho. Kahit no talaga, kahit mo ito nagbasa. Pagbasaan ka, mabalim mong irapin. Ito nakapanahon manong naming hindi kitag Lola.
Naginarakop kami ti asawak. Sweetheart. Uy, kita mo pa yung hawakan natin, sweetheart. Gaputad na sa nga 10,000. Kwartang inted mo kanya. Di sweetheart ko na. Ituloy mo tagbasa. Kasat ko na ti bakit. Ngambayan nga, awang petihang pala nga, adayo pala to opening. Di sumrekak nga. Nagbaling ang grocery boy. Saan to ng problema? Tigatas ni Junior. Apay, gabuta kahit naman tisagat. Gabuta doon trabaho. Adapay sang 10,000. Duli mo deta, ha? Gininot ka. Noon yaman di kita kasapulan dito balay, gumatang kan. Gumatang ako mati baro nga cellphone. Baro nga cellphone. Umanay gumadeta. Si Gamot. Sweetheart. Ano no? Amo pala panunutin deta. Tun makigab tayo na kwarta. Ti panunutin, noon niya di kita kasapulan dito eh. Noon di utang, bayadam. Ha? No, awan ti mangigta nga sao. Nabanak nga rin man ako na may nagtrabaho. Kat umis-isam kanya, kritikar ka, nagtilip kanya kidi. Are. Dito ka matang nagtrabaho? Saan ka nagtaktakawan? Naka-CCTV tayo. Hanan pare. Kinunak manong name ito nagbalimutan nga parek ti mesa kadagiti sikyo. Naisuruak no niya turumbeng aramide. Agbunag, manong name, agi-display, kadagiti atagilako, ag-refill, kung saan kita adag iti pagkartunan, aggalot iti karton. Nagsoldo ako na kit, tagsagayiwisik tawad tayo. Nairot mo na manong name, ti arakop, nabarbaran, ti agkek, ti asawak, na narunan o kastang, ang sweldo akit, nalawat kayang, hinggang kayong baganan. Adan ading ni Junior. Ha? Rumbeng unay na. Nagbasan to ni Junior. Nagbasa. Katag nurse ito. Upat palang tawad na. Katuan. Nasiyat unay okay nga gadi. Upat uno 5 tawan. Sabi ko mati babae. Gusto nan ton. May santupay, duwan tupay. Agbasa ka, di ba? Katuin. Kabayat nga agbasbasa ka. Anong tungor ti pagsapulan, pangortaan ta. Alis to lang data. Nagpatulong ta kini lulasyon. Tinaminsan man nung naimbitaran kami ti Balayda. Imay ni Sir Julius nangalaka na kami. Apay an okasyon, sir. Tinakawagan ti Sir Julius ko ng latan. Birthday ni Lola. May ka man ng birthday na 99. Nagpigsabi lang ang Lola, 99 na. Managtulong namin nga bakit. Oren saan ako makakaya, kayain na. Ano ka rin mabalintang irago? Regalo, sweetheart. Emergency, di compromise dito na. Sige. Hintay nga rin. Basit lang ti tao manong name. Basit mi tao kita ado kumaata, bak na nga rin ni Lola. Kunak ka ni Julius. Selected lang. So kanak na kayo. Ano kayo mata? Nagatot sa gana. Manong name, di ba sidig kami kininulasyon? Lola, happy birthday. Dimas! Masyak, Lola. Kumusta? Awanin di problema min, Lola. Gabuta, inikandak na trabaho sa may okay may tisweldo. Ay kita, umpay ko ba na ta? Kaskasara kayo pa ilang. Masapul nyo ti balay. Kadalaga ka sa pula mi ti balay, Lola. Hala, bahamta, kita akto na dyan bakanteng ginatang ko hindi nga balay, nga umtagigyan. At ginatang yung nga balay, nga umtagigyan. Awan nagigyan. Habilit ang ginatang ko, gabuta masapul na ti kwarta. Kan pumanaw damat na natin nagpahaway na. Inuto yan na, Lola.
Suron to ng Julius kag ka. Asa daglangin di pagtrabaho am. Kanlang lagi ba ba? Agan roll kanto no opening. Dadangar ti problema klora no. Agan rollak. Ay, jak to may sa akong tagtrabaho. Kit. Asin nung pengarod ti pangalamin ni Papya. Siyak ti hamakam mo namin. Basta turpos ka. Oray ta may sakit ko wala pa ikatawin hanggalay. Wen Lola. Lola, kablaw na kayo ti asawa. Napintas ti asawa. Hanggang bababaya. Di mas. At ay dadat panunot ko, Lola. Hanggang gararamid ti madi. Ay na, anak ka nga, amo akasyan na po Diyos, no, garamid ka ti dakes. Tumulong ka, dahil tinaskain. Well, Lola, marakop ti asawak kini Lola. Nagmanong at manong nemi ni Junior. Ay, kuwapo ti banak yo. Junior pa'y. Ay, apo. Lola, happy birthday. Nagsisibat ka. Ori ka nadan sa ating mo. Antan Lola, hanggang mampay rin mo ah. Manong nemi ni Lulasyon. Iti na magbalbali ti biyag mi. Agasem tinik na kami ti baro baka libre nga balay. Ambit ka di nga uning nga dakkel manong nemi okay. Pinagbasa nak manong nemi kay ka nagturpusak. Isupet ang tulong kanyak tapno makastrekak iti trabaho. Nagsayat ka bakit manong nemi? Wen. Nanayunan ti anak mi manong nemi nagbaling nga talo ni Junior kalbasan na babae ti si Maruno manong nemi ni Jennifer. Kalbasan ti duwa nga tawain manong nemi ni Jennifer damat manen. Lalaki manong nemi. Duwa nga lalaki may isa nga babae. Pili aga nga manong nemi kaya't magkanot ti asawak agbasa. Kahit mo tagbasa? Oo na. Tadi lang siksik ka. Sinunod mga sikaso ka rin kita anak ta. Kita dakal batin sa uldam, sweetheart. Di mangalat ati mga sikaso ka na kuwada. Hamat ang problema ni Junior. Kamuta amo na matgaywan ti bagina. Sige, mag-interest ka start. Padila sikat may mayat. Pintas ti trabaho, mga opisina kan siyak, tagtagibalay lang. Alam mo, di lang ano na ito. Ano nga magturpos na rin met asawak manong nemi, kanadaan mo ti trabaho. Manong nemi, nakapsutan ni Lulasyon. Talaga nga naidalitan. Nagbedridanin. Ngayon sarsarong karami medlatang. Lola, kumita matlain. Siyak ni Dimas, ti asawak, ni Ade, ni Dalen. Kaya hindi kita talon nga anak may Lola. Manatawan niyo Lola. Amo, iba ka na, manon na yun. Nasurukan na sa agaso. Hagaman kami Lola. May tultulong mo kada kami. Saan na kantong malipatan Lola? Kunan man. Pimusay manong nemi ni Lola Sean ititawan ng 109. Nakaandado manong nemi dagiti kaskada kami nga ni kaandingay. Nga di kang pinulspi mampano manong nemi kabayatan na kamansayan. Tado kami manong nemi nga natultulungan na. Kaya di kiti kakabagyan da manong nemi adu pa di nagkapo iti Amerika nga nagbakasyon kahit dala nga makita. Naidulin ti bangkay na manong nemi nga naragsak dagiti nangitulod kang kuana kaskada kami. Naragsak kami agsiputa natulungan na kami kaya naragsak kami kaputa agin inanan ni Lulasyon. Dadagkailan dagiti anak mi manong nemi. Baron ni Junior bumalasang matan ni Jennifer idento ta nagrador matan elementarya manon nemi ni Jojo. Nagtultulong ti nagtrabaho mi ti asawak. Adamat latamit duwak
Nakakantuhan mi manong nemi katulungan mi ti balay. Nagadilagan na kanya kung manong nemi pimusay dan. Natisagrasya di tatang manong nemi. Didinto talagang sakit dinanang. Dagadi kakabsat ko ni Helen manong nemi ni pinasmatan ti biyag na ti pamilya na. Kastamatan na. Dagadi duwapay kakabsat mi. Nadandamat dapita sa trabaho ken pamilya. Manong nemi dito ti pakasalitaak. Simple lang. Ngam kahit kumat ngayong buray, tamok nga damat ni patik nga adal, liwliwakan pagsarbingan ti biyag. Ito yung harot mautang, kanagyaman nga pagaya mo, Dimas. Thank you nga Dimas, Dalmasio ano Dimas, iti ang kapanang ibura iti pakasalitaan nyo.